Pastila no kung makasuod ni si Kai Soto sa NBA. Kadakong aligre ni kay masintro gyud ang atensyon ani sa world basketball fans. Kay first time ni sa atong Philippine history nga dunay pure Pinoy nga makasuod sa NBA. Dili ikalimod nga daghang mga film sa NBA sama nila ni Ron Harper, Jalen Green, Javal McGee, Jordan Clarkson ug uban pa. Og bisag film sila proud naman kay nila, di ba? Ang nakanindot lang sa jud ani nilang Remy Martin, Jordan Clarkson, Jalen Green, kini sila si Kihei Clark, DJ Mitchell, Bogey Ellis ug uban pang film kay proud pud sila nga may dugong Pinoy. Maka-healthy og positibo sa atong dungog nga sama nilang Vanessa Ann Hudgens, Apple Diap, Shy Mitchell, Bruno Mars, Nichols, sabon sa aning paglitok ni Yangan bay, kani si Jessica Sanchez, Enrique Iglesias, Megan Young ug uban pang Phil foreigner artist nga ila jud isabuag ang ilang pagpangangkon nga sila dunay dugong Pinoy. Wa nila gikaulaw nga may lahing kayumanggi sila sa Maharlikans. Unsa na jud no kung pure blooded Filipino ang makasud sa NBA. Unsa kahay level of excitement ang bation sa mga Chinoy, mga Pinoy, mga films ug uban pang mga film mix racials nga nagkatag sa bisang asang nasod sa atong kalibutan. Nga sukad-sukad wap ay homegrown Filipino nga nakaduwa sa NBA. Daghan ng mga Pinoy ang nangambisyon nga unta makasud sa NBA sama nila ni Ray Parks, Kiefer Rabina, Kobe Paras, Jeremy King, Japit Aguilar o guban pa, pero sila tanan napalpak. Apan hibaw ba mo nga ni adtong 1990s, diliyot jud mahitabo nga dunay pure Pinoy unta ang makasuod sa NBA. Kinsa man ni, way lain kung dili si Johnny Abarentos ang gibanto nga The Flying A sa Alaska. Ug kini mao'y labing baniog sa una nga hapit makasuod sa NBA. Human ma-MVP si Johnny A ug naka-Grand Slam pa ang Alaska sa PBA. Kung dunay gibantog nga triangle offense sa NBA nga mao sila si Scottie Pippen, Michael Jordan ug Dennis Rodman sa Chicago Bulls. Dinhi sa Pilipinas sa PBA naasab ug mauni ang triangulo nila ni Jojo Lastimosa, Johnny A ug Bong Hawkins sa Alaska. Maong dili ikalimod nga medyo murag sipa kayo ang pangalan ni Johnny A sa NBA. Dili basta-basta nga transaksyon ang naitabuan ni nga diin. So Joby Tancourt mismo ang konsultant sa Charlotte Hornets ang naka-scout mismo ni Johnny A. Pila na lang kalakang ang kuwang sa maong transactions between nilang coach Tim Cone ug sa ubang opisyal sa PBA nga diin plano unta mao'y magsilbing backup or successor point guard ni Muggsy Bogues ang 5'8" nga si Johnny A. Pili unsang pagkaunsa sama sa ubang mga politiko nga way klaro nikalit lang og kahanap ang maong negosasyon. Kung nadayon pa unta to ni adtong higayuna, dili lang kay first Filipino player kundi first Asian player jud unta si Johnny A nga makasuod sa NBA. O kini nga record nga first Asian player nga nakasuod sa NBA nakuha sa usa ka Chinese basketball player nga mao si Yao Ming ug didto siya napunta sa kupunan sa Houston Rockets. Balik tang kay Soto, kini hinuon mo'y labing baniog karon kay daghan ang nahibong nga wa gay siya maapil sa lista sa top 50 basket players sa ESPN ug wa sad siya sa listahan sa mock draft combination sa NBA G League. Apan unsang pagkahitabua nga nagaduol sa kamatuoran nga may posibilidad nga kini makasuod sa NBA. Ang tubag 12 ka team mismo sa NBA karon ang seryoso ug direkta nga nag-imbitar ni Kai Soto ug kini gipahigayon sa pre-draft pinaagi sa private workout. Ang nagbulgar aning maong impormasyon mao si Adam Saguria, ang NJ.com o si Alder Amu. Matod ba nila ang mga team sa NBA nga direkta karon nga kursunada sa serbisyo ni Kai Soto mao ang Brooklyn Nets, LA Lakers, New York Knicks, Utah Jazz,
Miami Heat, Golden State Warriors, Oklahoma Thunder, Phoenix Suns, Houston Rockets, Atlanta Hawks, San Antonio Spurs ug ang Charlotte Hornets. Daghan ang nagka-interes ani samtang giskautan ang duwa ani sa Gilas Pilipinas sa FIBA ug NBL sa Australia. Bisag sila si Charles Barkley, Michael Jordan, Draymond Green, LeBron James, Kevin Durant ug Shaquille O'Neal excited ug interesado ni kay Soto nga makasuod sa NBA. Sa height nga 7'3", gawas nga di buayag bula, marukoy sa court vision ug hait ang IQ sa assist, labi nag-penetration sa ilawom, kusog mo tapal ug dali ra makadang sa bula. Dali ra makakita og pwesto kung asa siya malibre. Unya ang kinalit-kalit nga cut-in ani, di matag-an kung asa agi. Lain pang di matag-an ang estilo sa iyang hoop shot, kay lisod basahon kung ipasa ba niya o isod sa ring. Daghan pod ang malipat ug mukumpiyansa tungod sa kabata pa ni og panglawas. Apan di ay sekreto ra og labok kay daghan ang madisgrasya sa foul beat. Ug kung imong distansyaan, tirador pod sa perimeter ug ang nakalisod kay mutira ni sa 3-point area kung imong kumpiyansaan. Dili ikalimod nga sa abilidad ni kay Soto, mahimo siyang hulga sa usa ka team kung asa man siya mapunta. Mao di ikalimod nga siya karon may usa sa labing baniog nga prospect sa NBA. Ato lang niya ning atangan kung unsay development ani kay kung mahitabo ni sama sa Miss Universe, bowling, dancing, mixed martials, si mga singing sensation, billiard, boxing ug uban pang arts and sports. Di po di kalimod nga powerhouse na ni ang dungog sa atong nasod. Maong ako ning gisgutan bisag di ko ka mao mo basket kay di ni basta-basta nga kalihukan tali sa NBA og ni Kai Soto. Kung mahitabo ni dugang dungog ni sa atong nasod. Magkamo mga bay, kung may posibilidad nga kini madayon, asa man ka si Kai Soto nga angayan og haom sa NBA teams? Sa Phoenix Suns ba? LA Lakers, Oklahoma Thunder, San Antonio Spurs, sa Atlanta Hawks? Kung ako inyong pangutan-on, mas ganahan ko sa Golden State Warriors. Natural kay fans ko ani nga team. Apan gawas pud ana, tukma og haom sad siya sa maong team isip sentro. Apan kung maadto siya sa Miami Heat, okay gyapon kay tuwa dito ang Phil-Am coach nga si Eric Spoelstra. Kung maadto sad siya sa Utah Jazz, tuwa po dito ang laing Phil-Am nga interesado niya si Jordan Clarkson. Kung maadto sad siya sa Houston Rockets, tuwa po dito si Jalen Green nga otro po do nga interesado makig-teammate niya. So kung bisag asa siya nga team sa NBA, support lang gyapon ta kay ang dungog ni Kai Soto dungog pud sa atong nasod nga Pilipinas. Good luck by Kai Soto ug rock and roll atong tanan mga bay.